Kun kamo lang Papa J. Boy Nunoy, ipadayon ko bang pakipagrelasyon kay Lolita nga parlorista? Nga isa ka bading? O untato na? Pero palangga ko siya. Nakita ko ang kalipay og heaven. Heaven. Oh, thinking about There was only you and me. We will young and wild and free. Now nothing can take you away from me. Gabas na. Anda, may kabataan ka. Kung kamo lang Papa J. Boy Nunoy, padayon ba ang among relasyon Oo. ni Lolita bisan isa sa kabading? O untato na? Tutoy mula. Tutoy. Yay kang bataan ka. Mula. Toy. Toy. Totoy. Bugtaw na, Toy. Mutotoy na ko, Toy. Toy, dugayang tutoy, oy. Toy ba? Toy. Uhaw na ko, Toy. Asa naman tong gamay ito, eh? Ay, sino man sa'yo pa bang kaayo ni? Toy. Ah, Gutom na ko, Toy. Lolita? Toy. Nako di sa bintana. Nari ka sa bintana di eh. Be, linglingaw ko. Dali lang, Toy. Ah, Nagtuwad ko, Toy. Masakpan ko sa imong papa. Toy. Nangangaroon ka din na sa... Hindi man ko Balik- pasidlon sa imong papa. Baliktad man. Dapat ang imong kamot ang una imong gisaka na rin sa may bintana. Imo mang tiil. Dali lang, dali lang. Sige lang, Toy. Day, buksan akong bultahan ka dito. Hagi sa bultahan. Dali lang. Damay niya. Oh, diriagi, diriagi. Anong patalikod mo yung kamula? Patalikod lagi ka ma... Sige lang, Toy. Nga na magud ang akong fronte. Toy. Musta na ka, Toy ba? Okay na ko, Lolita. Di ba naman nakadlawa nakita? Ay, bawalan ko ni nanay at tatay. Ay. Magkita daw ta. Hinayayang tingog, Toy. Dali lang, Toy. Na ako'y dalay butong sa imo, ha? Salamat ani. Bukuhalo ni, bukuhalo. Dili, oy. Ano ni? Tambal na. Giinit ni mo ni. Ato ni aging adlaw, inom ni mi akong pirla. Ay. Pero, pila na dihay ka. Kaadlaw ni mong, wala na, gibati na. Okay naman ko. Ay, Basta na ka, ma-okay na ko. Ay. Nagdala kong butong sa imo, ha. Tulo ka buok. Salamat. Giganggang na nako na. Tulo ka kabuok na to'y aron, I love you. Ay, to'y ba? Salamat ka. Paulay pud ka, oy. Palangga jugay ko nimo ba? Ay, sobra ta kakapalangga. Sige lang, Toy, ayaw ka balaka ka nang imong gibati. Unya, vacuum mo na ako na. Nagdala kag vacuum? Dili, oy, labati ba? Mo ba? Okay lang. Paulay sa hayang. Unsa ko na? Daddy! Tito, ha? Sino kini? Ako ang, Tito, ako ang Tay- iyang kuwanti. Mag-explain ko tayo. Tito, ako ang iyang konsensya. Unsay konsensya? Di ba ikaw man itong niaging adlaw na? Di ba kang balag tamang ka? Hindi ka na dapat bubalik dire. Di ba? Tito, let me explain po. Ayaw kong tawagan tito. Kung hindi, Tito, ano?
Tawag akong tita. Ay, butang eh. Tito, ha? Tay, Kabalo ka, Tito. Kay tutoy ko lang nabatyaga ng patungtuhod niyang pagpalangka. Tito, maluway yung tamo sa inyong anak kay sa pinasa kabisis nga pakya sa pagigugma, Tito, pero sa akon niya lang, Tito, nabatyaga ng matutuhod niyang pagpalangka. Dili ka. Dili Dili ka ko namon masagot. matagaan sang apo, Tito, pero matagaan ka namon sang maayong puturo. Tito, mag-open ako sa isa ka branch dito sa Tacorong. Wala ko'y labot. Napay Sulan, Tito. Wala po ko'y labot. Napay Nurala. Sabot na wala ko'y labot. Sa Santo Niño. Wala ko'y labot. Surala. Wala ko'y labot. Panga. Wala ko'y labot. Tulumulok. Tito, ihatag ko ang Panginahanglanon sa bata nimo. Biskay pag magdaghan na gimuhan niyang branch. Basta Tito, tuguti lang kung magigugman siya. Tito, napalaga, nabatyaga ko ba? Palaga ko sa imong anak. Layas na rin. Bisa gigani lang ako, Tito. Bisan na transformer lang ako, Tito. Pero kaya ko palaga ako sa imong anak, Tito. Tito. Wala ko'y labot. Baluay mo. Totoy, sunod sa kwarto. Toy. tay, Toy. tay, Toy, ang butong. Dala na ka butong, Toy. Aron Ilabay. maayo lang ng imong ginabati, Toy. Ilabay ng butong. Tito, Ilabay ng butong. Tito, Ilabay. tambal na, Tito. Dahil ginabati ang imong anak, Tito. Dalo ko nag-hospital. Dili, Tito. Basta sugod ka ron, di ko na gusto makita ka. Wala na ko'y labot. Toy. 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 Totoy, Mabista ka, Toy. sunod sa kwarto, tay. Sunod sa kwarto. Toy. Sunod. Toy, pagigbato ko, Toy. Lolita. Lolita. Toy. Sunod na sa kwarto. I love you, Toy. Pare. Sunod sa kwarto. Tito. Lolita. Tito, mabalik na po ko ugma. Lolita.